Igsoon o higala, maayong adlaw o magpadayon na usab kita sa atong pagtuon. O atong isgutan karon ang uban pagig niya gisgutan may tungod sa mga ubang mga byuda. Ang atong teksto diya sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 9 hangtod sa 16. Sa miaging episode mga igsuon, nagtuon kita may tungod sa tinuod nga mga byuda. Kay naay mga byuda apan naagi mga tinuod nga insakto nga mga byuda. Gito na nato kung adunay membro sa iglesia nga byuda, kinahanglan nga atimanon siya og panalipdan sa iyang mga paryente aron dili siya mataw-ataw. Maoy kasing-kasing ni Hesus sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan. Ug hangtod gihapon karon ang iyang gusto nga ang iglesia magbarug sa pag-atiman ug pagtabang sa mga byuda. Ang ubang mga byuda nga batan-on pa, maayo kung magpaminyo sila kung gusto nila aron mapanalipdan ug maatiman sila sa ilang bag-ong bana. Apan maayo kung magpalabay usa sa pila ka panahon aya magpaminyo sa lain aron makalikay sa mga istorya. Dili lugar kay panahon nga mamatay ang bana. Ngadto nga babae na direkta siya magdesisyon niya magpaminyo siya. Mas maayo kung mulabay pa ang isa ka tuig ug kaya siya magdesisyon nga magpaminyo siya pag-usab, agi respeto sa mga pamilya sa lalaki para nga dili sila pud masakitan kung maabot sa punto ang may tungod niini. Dugang pa, itunan usab nato nga kung adunay tinuod nga byuda nga magtutuo o sa ato pa, wala gayud siya paryente ug wala usab siya mahimo ug gadangop ngadto sa Dios, kinahanglan nga ayudahan sa iglesia aron masangkap sa ilang mga gakinahanglanon ug aron mapanalipdan sila. Basin na uban kanila nga maadapt sa mga pamilyang magtutuo aron ilang maatiman ug mapanalipdan ug basin makatabang usab ang mga byuda sa ginagmayng mga trabaho sama sa pagbantay sa mga bata o sa pag-atiman sa balay, sumala sa ilang makaya. Ug siguro naagi mga pamilya nga mga tumutuo nga makadesisyon kung naay tinuod nga byuda, mas maayo kung maadapt lagi para nga mahimo pod nga sakop og membro sa pamilya ug kana nga pamilya maoy makatabang pod kaniya. Basta ang tumong sa atong nahimbaw-an, gihigugma pag-ayo sa Ginoo ang mga babaye kay sila ang huya nga gender, labi na ang mga byuda. Ug samot pa gayud ang mga byuda nga gakaataw-ataw tungod kay sila ra usa. Ug ang kabubuton sa Ginoo nga ang tanang mga babaye masangkap sa ilang mga kinahanglanon ug mapanalipdan. Busa tumong ug ang kasing-kasing ni Hesus nga ang tanang mga tinuod nga byuda maatiman gid sila pag-ayo. Gaingon gani ang Dios nga panalanginan niya ang gatabang sa mga byuda ug tinunglo ang maghikaw sa hustisya alang sa usa ka byuda. Mabasa pud nato sa Deuteronomio kapitulo 14 bersikulo 29 then kapitulo 27 bersikulo 19. Napay ubang mga byuda nga giisgutan sa Ginoo dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 5. Ug ato silang sayron karon kung kinsa kini nga mga byuda ang giisgutan nga dugang pa niini nga mga kapitulo. Kining ubang mga byuda sa mga iglesia sa panahon nilang Apostol Pablo, naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios aron sa pagsilbi sa iglesia, pinaagi sa pag-agak sa mga batan-ong babae ngadto sa maayong pagkaasawa ug maayong pagkamama. Ug naa pa sila ubang mga ministry, basin ng uban nagtabang sa mga ilo o sa kauban nilang mga byuda o sa mga masakiton, ubasin nakatabang sila sa pag-abi-abi sa mga bisita ug sa uban pang mga trabaho. Ug naay listahan sa mga iglesia niining mga byuda nga nagpasalig sa pag-unong sa trabaho sa Ginoo. Ug kini nga mga byuda nahimo nga espesyal nga grupo sa mga mag-aalagad ni Hesus. Ug naay mga kwalipikado ug mga kalidad nga kinahanglan masarang nila aya sila makaapil ni ining listahan. Ug karon sa atong pagtuon,
Makita nato nga naay pagkaparihas ni ining mga kwalipikado sa mga diakuna nga atong gitun-an sa 1 Timoteo Kapitulo 3. Bisan karon sa atong panahon mga igsuon, naay mga iglesia nga adunay listahan sa mga mag-aalagad nga mga byuda sama ni ining gibuhat sa karaang mga iglesia. Ug maayo gani kung buhaton usab nato kini sa atong mga iglesia kay nindot man ug maayo nga pagkahanay ug dako pud nga tabang, dili lang para sa mga pangulo sa iglesia ug dili lang para sa mga alagad diha sa iglesia, makadugang sila nga mahimo nga katambayayong sa pag-atiman sa uban nga mga sulod diha sa iglesia. Magbasa kita sa 1 Timoteo Kapitulo 5, versikulo 9 hangtod sa 10, sa may tungod ni ini nga gihisgutan ni Apostol Pablo diha kang Timoteo. Matod pa niya dinhi, ipalista ang byuda nga dili ubos sa 60 katuig ang panuigon ug naasawa sa usa ka bana. Sa ato pa nagsugo lugar si Pablo ngadto kang Timoteo nga ang tanan nga nag-edad og 60 pataas nga naasawa lang sa usa ka bana ipalista matud pa ni Pablo. Na matud-an nga maayo og binuhatan, kung ang matutuog mga anak, nagpakita sa pagkamaabi-abihon, nang hugas sa mga tiil sa mga balaan, nagtabang sa mga nagkalisod-lisod, ug nagmakugihon sa pagbuhat ug maayo sa tanang paagi. Nagsulti si Pablo ngadto kang Timoteo nga kini nga bahin o kinabuhi sa byuda ipalista ug kini nga mga kinaiya ang kinahanglan nila masapar para niini nga espesyal nga trabaho diha sa iglesia. Sa ato pa kining listahan nga gihisgutan dinhi sa 1 Timoteo Kapitulo 5 versikulo 9 dayon sa 10, dili listahan sa mga byuda nga gaayudahan diha sa iglesia. Dili kini mao'y punto ni Pablo nga gipabuhat niya kang Timoteo. Apan listahan kini sa mga byuda nga nagsaad sa pag-alagad sa Ginoo sa nabilin pa nilang kinabuhi. Nakadesisyon lugar sila nga sa pipila na lang ka punto sa ilang mga kinabuhi, gusto nila nga isurrender o pangalagad ngadto sa Ginoo. Gusto silang muunong sa pagpangalagad kang Ginoo hangtod nga mahurot ang ilang kusog. Dili makaapil ni ining listahan ang mga byuda nga ubos sa 60 katuig ang ilang edad, kay nagpahimangno si Pablo ang 60 lang pataas. Ug dili usab makaapil ni ining listahan ang nagpaminyo sa laing lalaki mintras buhi pa ang iyang bana, bisan kung nanapaw ang iyang bana, kay ang gisulti ni Pablo ang naasawa sa usa ka bana. Hinuon gitugot man sa pulong sa Dios nga makapaminyo usab ang babae kung gipanapawan siya sa iyang bana. Uki man kung buhaton niya kini, apan kung mabiyuda siya sa unahan, dili siya makaapil ni ini nga listahan nga gihisgutan ni Pablo. Apan kung pananglitan, namatay ang iyang bana ug nagpaminyo siya pag-usab, ug unya na biyuda na sad siya, makaapil siya ni ining listahan kung 60 pataas ang iyang edad. Kay ngano ang iyang pagkabiyuda naa sa insakto nga kahimtang ug naa siya sa maayong nga dungog nga adisir siya nakaminyo pag-usab, klaro nga namatay ang iyang bana. Ang byuda nga mahimong ilista ni ining espesyal nga grupo nga mag-aalagad, kinahanglan nga nailas siya nga maayo og binuhatan. Dili lugar sa lawayon ang nakita sa iyang kinabuhi diha sa iglesia ug apil pud sa gawas. Kinahanglan nga nagmatuto siya sa iyang mga anak diha sa maayo kung aduna siya mga anak. Kinahanglan nga nagpakita siya og pagkamaabi-abihon, pag-entertain sa mga balaan. Sa ato pa, manggihatagon siya kay migasto gani og kwarta og sa iyang mga kaya aron makaabi-abi sa mga bisita. Mao lugar ang kinabuhi niini nga byuda. Kinahanglan nga nanghugas siya sa mga tiil sa mga binalaan. Kay adtong panahuna kung adunay makaabot sa ilang mga balay, kinahanglan nga hugasan ang ilang mga tiil ug kini nga byuda
gabuhaton niya. Kasagara mga sulugoon o ulipon ang manghugas sa mga tiil sa mga bisita. Apan kung walay sulugoon o ulipon, mao mismo ang nabisitahan ang manghugas sa tiil sa iyang bisita. Usa-usab kini ka expression nga gapasabot nga iyang gialagaran ang iyang isig ka magtutuo. Makita nato pinaagi sa iyang pag-alagad sa pagpanghugas sa tiil sa mga binalaan. Ang usab nga kwalipikado sa byuda nga pwede iapil ni ining listahan kinahanglan nga nagtabang sa mga nagkalisod-lisod ug nagmakugihon sa pagbuhat ug maayo. Mao lugar usa nga kinahanglan makita sa babay nga nabyuda nga 60 pataas nga makalista ni ini nga espesyal nga trabaho nga nagmakugihon siya sa pagbuhat ug maayo ngadto sa tanan nga sakop sa iglesia. O makita nato sa iyang kinabuhi. Basta ang mga byuda nga giapil ni ining listahan mao ang naay record nga nag-alagara sila sa Ginoo nga kasaligan gyud pag-ayo. Kasaligan gyud pag-ayo. Maoy kinahanglan nga maapil ni ini nga lista. O makita nato sa bersikulo ang may tungod ni ini nga mga kahimtang. Maayo usab kun naay listahan sa atong mga iglesia sa mga byuda nga mag-aalagad sama sa ilang gibuhat sa iglesia Efeso. Mahimo gani nga atong pandungan ang mga byuda nga ipaapil ni ining listahan para nga maila sila ug mapandungan diya sa iglesia ug dayon maklaro kung unsa ang hiyas o trabaho nga ilang buhaton para sa Ginoo. Padayon kita sa pagbasa diya sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 11 hangtod sa 15 may tungod sa dugan nga impormasyon sa tudlo ni Pablo para kang Timoteo. Diya sa 11, apan balibari ang mga batan-ong byuda natod pa ni Pablo kaysa diha nga magpasulabi sila sa ilang lawas nung tinguha bato kang Kristo, magtinguha sila sa pagpamana ug sa ingon ni ana ilang mahiaguman ang silot tungod sa paglapas sa ilang unang panaad. Gawas pa ni ana sila usab nakat-on sa pagkatapulan sa pagpanumbalay ug dili lamang sa pagkatapulan kundi sa pagpanglibak ug sa pagpanghilabot sa uban. Sa pagpanulti sa dili nila angay nga isulti. Busa nagprangka si Pablo nga ang batan-ong byuda balibari ug ayaw iapil sa lista ni ining gihisgutan ganina sa taas nga bersikulo. Busa buot nako nga mamana ang mga batan-ong byuda. Manganak sila, magdumala sa ilang mga panimalay ug dili maghatag sa kaaway ug higayon sa pagsulti ug mga pagdaot kanato. Kay aduna nay pipila kanila nga nahisalaag ngadto sa pagsunod kang Satanas. Sa mga igsuon maayo kay kini nga tudlo ni Pablo. Dili inuon para sa pagpaubos sa mga batan-ong byuda, pero kung atong makita dinhi kasagara mao kini ang gakahitabo ug mao ang kinaiya nga gabuhaton sa mga byuda nga batan-on pa. Nga dili sila makapokus kung pananglitan iapil sila sa lista sa para pag-alagad nga espesyal para sa iglesia atong mahuna-huna basin daghan mga bahin gani nga dili nila mabuhat kay naa pa man sila sa pangidaron nga dili pa makapugong sa ilang mga kaugalingon. Gipaklaro sa Dios sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 12 nga kun adunay mulapas sa iyang panaad kang Ginoo mahiagom siya sa silot kay dili man pud basta-basta nga manaad ka sa Ginoo nga dili nimo pagatumanon. Ang gasaad sa pag-alagad kang Ginoo kinahanglan nga dili mo atras apan mutuman sa iyang gipasalig aron dili siya mailalom sa silot. Ato usab kining nahimbaw-an sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 14 kay giingnan ni Pablo si Timoteo nga dili niya pasagdan ang hiyas diha kaniya nga gihatag kaniya pinaagi sa pagpropesiya ug sa pagpandong. Kinahanglan niyang atimanon ang iyang katungdanan ug kinahanglan niya mo padayon gayud sa iyang gipasalig nga pag-alagad kang Hesus.
bisan kung mag-agi og mga pagsulay og mga kalisod, kinahanglan nga dili niya pasagdan ang hiyas nga gihatag kaniya sa Dios. Mao kini ang hinungdan nganong kinahanglang balibaran ang mga byuda nga batan-on pa kung gusto unta sila magpalista para sa trabaho diha sa iglesia sama sa atong gihisgutan. Kay usahay magusto sila sa pagpaminyo pag-usab ug ilang undangan ang pag-alagad kang Kristo sa ato pa, makasupak kinuon sila sa ilang gisaad ug kung ilang supakon ang ilang gisaad kang Hesus, mahiagom sila sa silot. Busa ang mga batan-ong byuda, makaalagad kang Hesus, wala gi problema adto. Apan dili sila makaapil sa grupo sa mga kasaligan nga byuda nga nagsaad sa paghurot sa nabili nilang kinabuhi. Ngadto kang Hesus, mauray makaapil ni ining listahan ang 60 pataas ang ilang edad. Maayo kay nga instruction ni Pablo para kang Timoteo. Ug dugang pa, ato pang nahimbawan dinhi sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 13 hangtod sa 15 nga usahay naay mga batan-on nga byuda nga magtapulan ug maglaaga ra sila nga gapanumbalay ug gapanglibaka ug gapanghilabot sa uban ug gapanulti sa dili nila angay isulti busa madaot ang ilang dungog. Mo'y gihisgutan dinhi sa bersikulo tungod sa ilang paglaaga ug pagpanumbalay sa daghan nga mga kabalayan, mo resulta gid sa ilang pagkatapulan kay wala na sila lain nga mabuhat kung dili ang pagpanumbalaya ra. Ug tungod niini siguro sa kada balay nga ilang maadtuan naay mga chismis nga ilang maabtan ug mauday hinungdan nya makapanglibak sila ug makapanghilabot sila sa kinabuhi sa uban ug makadaot man kini sa ilang dungog. Usahay nga kahitabo kini sa mga batan-on nga mga byuda kay wala man sila'y bana nga makatabang kanila ug makabadlong kanila. Busa gapatuyang ra sila. Hinuon daghan ang atong mga igsuon nga mga byuda nga matarong ang ilang gabuhaton, dili tanan, pero adunay pipila. Apan gaipalikay sa Dios ang mga batan-on nga byuda nga masaway ug lakip usab masaway ang iglesia. Busa dili sila makaapil sa listahan sa mga byuda nga idaran nga nagsaad sa pag-unong sa pagpangalagad kang Ginoo. Buot sa Ginoo nga ang mga batan-ong mga byuda mamana aron makapanganak sila ug makadumala sa ilang panimalay. Mo'y disenyo ug gisulti gani ni Pablo ngadto kang Timoteo para mapanalipdan sila sa bag-o nilang bana. Ug pinaagi niini dili sila mabitik ni Satanas kung mo'y ilang buhaton kaysa magpabilin sila nga byuda nga batan-on pa ug mo resulta sa mga trabaho nga gihisgutan ganina ni Pablo. Ug kini nga mga batan-on nga byuda nga atong gihisgutan basin linya sa mga 30 o 40 ang ilang edad kay wala pa sila magmenopause ug tungod niini makapanganak pa sila. Usahay na ay mga hinungdan nganong dili magpaminyo ang dalaga o dili magpaminyo ang byuda. Ug uki usab kini apan kasagara ang pinakamaayo alang sa mga dalaga ug sa mga batan-ong mga byuda magpaminyo lang sila kay maayo. Ug makita nato diha sa pipila ka mga putnot sa atong gisgutan karon makatabang kini para pagpasabot sa uban pagid niya mga kahimtang. Padayon kita pagbasa di sa katapusan niya bersikulo sa 1 Timoteo kapitulo 5 bersikulo 16. Kung adunay babaeng magtotoo nga may mga kadugo nga mga byuda, patabanga siya kanila og himua nga ang iglesia dili mabugatan aron kini makatabang sa mga tinuod gayud nga mga byuda. Balikon ko kini sa pagbasa. Kung adunay babaeng magtotoo nga may mga kadugo nga mga byuda, patabanga siya kanila. Ug himua nga ang iglesia dili mabugatan aron kini makatabang sa mga tinuod gayud nga mga byuda. Sa ato pa dinhi sa katapusang bersikulo,
may tungod sa mga biyuda, nagsugo ang Dios nga ang mga babaeng magtutuo nga may paryente nga mga biyuda kinahanglan nga tabangan gid nila og atimanon. Mao kini ang gusto sa Dios nga buhaton sa mga babae nga magtutuo aron dili mabugatan ang iglesia sa pag-atiman sa mga biyuda. Dili lugar masangunan ang iglesia sa pag-atiman niini nga mga biyuda kundili tungod kay naa sila mga paryente, mas maayo kung sila mo'y makaatiman kaniya. Apan kung adunay mga biyuda nga tinuod gayud nga biyuda nga wala gay pamilya nga makaatiman kanila, kinahanglan nga atimanon sila sa iglesia kay walay laing mag-atiman kanila. Mo'y gusto ni Hesus, mo'y plano sa Dios ug mga igsuon makita kung unsa ang iglesia kamatinud-anon ug pagkamaluluyon uban sa gugma kung kini pagabuhaton diya sulod sa iglesia. Unta, ang kada usa mahimong responsable, ang kada usa ka iglesia samot na kung naagi tinuod nga biyuda. Ug nakita nato kung unsa ang gusto ipaabot ni Pablo para kang Timoteo, pinaagi sa giya sa Dios ngadto kanila. Busa mga igsuon, salamat